imong gumala walay sabot. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga among kaluwasan, himua nga mausab ang among kinabuhi ug hayagi ang among kasing-kasing sa imong langitnong pagtulunan aron magpulos ka namo ang Kwaresma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa basahon sa Levitico. Ang Ginoo miingon ka Moises, sultihi ang tibuok Israel. Pagbalaan kamo kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Ayaw pangawat, ayaw kamo paglilimbungay o pagbinakakay, ug ayaw usab panumpa o bakak ginamit ang akong ngalan, kaysa ingon, gipasidadan ninyo ang ngalan sa inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Ayaw limbungi o kawati ang inyong isigkata. Ayaw langana ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuo. Ayaw insultuhi ang taong buhol. Ni alihan mo ang agian sa buta. Hinunoa, kahadluki ang inyong Diyos. Ako mao ang Ginoo. Ayaw paghimog dili matarong nga panghukom. Ayaw usab pagdapig sa mga kabos ni sa mga adunahan. Hinunoa, hukmi sa matarong nga panghukom ang inyong isigkataw. Ayaw panumbalay aron manlibak sa inyong isigkataw. Ni magtinguha kamo sa pagpatay sa inyong isigkataw. Ako mao ang Ginoo. Kung may kasilo kamo sa inyong isigkataw, prangkahi siya. Aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos og ayaw sa pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isigkataw, ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hindi mo ang panahon nga malabang, kini mo ang adlaw sa kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Inutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ka o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, inig anhi sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan, igumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop,
nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, "Umari kamo, mga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Igutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong balay, ubo ako ug inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw." Unya motubag kaniya ang mga matarong, "Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom? Kanus aman kami makakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among balay, o hubo o gibistihan kanamo? Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo?" Unya ang hari motubag kanila, "Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako." Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, "Ahawa kamo, kamong mga gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga way pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ko ninyo pakana. Giwahaw ako apan wala ko ninyo paimna. Dumuduong ako apan wala ko ninyo dawata sa inyong mga balay. Ubo ako apan wala ko ninyo bistihi. Nagmasakiton ako ug nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi." Unya motubag kaniya ang mga tao, "Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom, nga giuhaw, o usa ka dumuduong, o hubo, o nagmasakiton, o nabilanggo, ug wala kami mutabang kanimo?" Ang hari motubag kanila, "Sultihan ko kamo, nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong gabi kaninyong tanan. Naay usa ka author, ang pangalan niya si Stephen Covey. Sa sikat niya nga libro bitaw, 7 Habits for Highly Effective People, naay prinsipyo nga iyang gitanyag nga nagkanayon sa matag endeavor, sa matag paningkamot. Ingon siya, "Begin with the end in mind." Begin with the end in mind. Kung magtukod kuno kag balay sa dili pa iugbok ang pundasyon, imo nang na-visualize daan kunon sa hitsura ana inig kahuman. Begin with the end in mind. Sa atong espirituhanong kinabuhi usab, daw maunay ipahinumdum kanato. Sa sinugdanan ni ining panahon sa Kwaresma, gidala kita sa Ebanghelyo ni San Mateo sa katapusang adlaw sa atong kinabuhi, the final day of judgment. As if Holy Mother the Church reminds us as we begin the season of Lent, our end should be in mind. Nga ang ending di ay niini, kung basihan na to ang Ebanghelyo, mao nga mahimutang maluluyon, mahigugmaon nga mga tao
sama sa atong Ginoong Jesucristo. It is very interesting to note nga sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, ang hari wala baya nangutana kapila ka nagpuasa, kapila ka nakakaog baboy, na nalimot ka, kapila ka ni ininihang niapilog prosesyon. Wala. Ang pangutana niya nga sa dihang naay nanginahanglan makaluluoy, nitabang ba, nihigugma ba ka? Kini nagpahinumdum nato sa giingon ni San Agustin. Sa katapusan sa atong kinabuhi, ingon si San Agustin, amor meus pondus meum. Ang akong gibugaton mao ang akong gugma. My love is my weight. Kung natong i-apply sa atong kinabuhi, mao ni bililhon kayong mensahe at tumabitbit sa atong pagpauli. Sa atong pagsulod ning panahon sa Kwaresma, daghan na kayo Kwaresma nilabay sa atong kinabuhi. And the evaluative criterion sa tanang kalihukan sa simbahan is this: does this make me into a merciful and loving person? Eh kung wala na to na nakabot, usik o kawang lamang. Agig panapos, diha bitaw to'y dato kayo sa nga tanan mga igsuon, ang ngalan niya si Doña Aguanta. Birnis to sa buntag, gikan siya ni simba sa ilang katedral. Pagpauli niya sa ila, ay mamahaw na siya, sus, ni ulbo yang kasma. Kay ang ilang sudan nga giandam, tosino nga baboy. Pirting yaw-yaw ni Doña Aguanta, ingon siya sa iyang katabang sa tanang sakop sa ilang balay. Na-stress sila sa iyong buntag kay pirtim yun yang yaw-yaw. Unsa man mo, mga irihis mo dinhi. Ibaw bitaw mong nagpabadlis ko, nag-andam sad mong tosino, mga bugo yun kay mo sa nga tanan. Daghan na kay siya tabi, giriwain tanan nga mga palpak sa iyang mga sakop. Ug pag-adto nila sa kusina, niingon tawon sila, digyod ko mo simba kada adlaw. E kangila di ay anang sige tagsimba kada adlaw, no? Magyaw-yaw man tag maayo, iniguli sa ato, Mga igsuon, sa atong pagpadayo ning Santos nga Misa, as we go deeper into the season of Lent, may we begin with the end in mind. And the end of everything that we do in the church is that we become configured to the image of the Lord, a person who is loving and merciful. Manindog palihog, katilingbanong pag-ampo ang atong tubag, Ginoo dungga kami. Magdungan kita, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Langit ng Amahan, pamatia nga mapuanguron ang mga pagtuaw sa imong katawhan, nagihalad kanimo sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. O Ginoo, dawata kining halad sa among gugma, ug pinaagi sa imong pagtabang, magsantos unta kini sa among kinabuhi, ug makabot alang kanamo ang imong kaluoy ug pasaylo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw Ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayod, magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang ka namong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among kasing-kasing. Ikaw nagligon ka namo, aron human malimpyo among kalag sa mga dautan nga tinguha.
sa among paggamit sa mga butang lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Busa uban sa mga anghel, nag-awit kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Sanctus, Sanctus, Sanctus na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa himaya. Hosana sa kahitasan. Dayulang nagahangin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kapag pasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mawalingani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan na moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon na nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, Himua kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios.
ni San Jose ngayang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon o himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiyos sa tapag-awit sa amahan namo. Ngalakas sa mga langit, pagayon ang imong ngalan, wawagan ang imong gingharian, magtuwal ang imong pagod, dinis sa iyong damay mo sa langit, ang kalamunan mo sa matag-alaw, dinadakan mo karuan-lamang, upasayloa kami sa among mga sala, mayroon nagpasaylo kami sa mga kasalanan mo. Hindi mo kami tuya sa pagsulay, ninunualawas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon, pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay Umanaging harian ng kahong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhi ug hari, angtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita tang panaginig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Muway sukur manang pagmamahal, anak-anak kong ipakita mo ang kabataan ay walay kahong sa pagbuhog ng lianang na kung kalayo. Siyang ligaw
sa pagkamadalihon mo. Puna kining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita, pinagi sa among pagkalawat, itugot nga matabangan ang among kalag ug lawas, aron inig kaluwas ni ining duha, maghimaya kami tungod sa mga panabang nga langit nun, ini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausab kanimo. manalangin ka natong gamanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, pauno na to ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.